Taga-simpatya sa ISIS mao'y gila sa National Bureau of Investigation nga mao'y suspetsado sa pagpamanig sa news team sa ABS-CBN Iligan ni adtong Sabado sa Marawi City. Mato ni Alex Caburnay, ang pangu sa NBI agent sa Northern Mindanao, nga naglusad na ang NBI sa Iligan City ug Marawi City ug massive manhunt batok sa mga suspect ug nagkuha na pud sila og impormasyon kalabot sa maong grupo. Ang ABS-CBN crew nagipanguluhan sa reporter nga si Ronnie Enderes miadto og Marawi City niadtong Sabado aron magkuhag balita sa pagpamumba sa electrical tower sa Ramain. Mato ni Enderes sa pakiginabi sa Philippine News Agency nga mopauli na unta sila apan usa sa mga suspect ang mipusil sa ilang driver. Maayo na lang daw nga ang windshield lang sa sakyanan ang nabuak og dili ang ligid. Wala ra usab sila maigo og luwas nga nakaabot sa Army Brigade sa Marawi City.